Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Okay, nga na kita. O pila na lang kagutlo, kasal na to. Huy. Huy, Oh, saan? sabot ta ha. Hmm? Drama ra gyud ning kasala ha. Drama ra gyud ni ha. Oh, lagi. Drama ra ni. Oh, kadit. Oh, si Ibon kining anawag. Oh. Hello, Ibon? Arnel, Oh. ayaw pakasal kang Lily. Oh. Naibaw na ko kung unsa siyang matangas pagkababae. Ibon? Hugaw siya, Arnel. Hugaw nga pagkababae si Lily. Ibon, sa ko nang imong gipanulti? Nganong nakasulti ka man niya? Tungod kay dito ko sa dapit nga kanhigipuy-an na ng bayhana. Ug akong nahibaw-an dito, nga kawatan din na siya sa pagkabata pa niya. Ibon, husto na. Kinahanglan mamati ka na ko, Arnel. Gusto ka lang pangurtahan na ng Lily. Tungod kay bugaw ang amahan, ana. Oh, Arnel, please. Please, ayaw pakasal kang Lily. Hugaw siya. Hugaw siya pagkababae, Arnel. o niya na magsulti, Ibon, okay? Arnel, gamitan ko ni mong utok. Ayaw pakasalan ang babaeng gibugawan sa amahan. Hugaw si Lily, Arnel. Hugaw! Okay, bye, Ibon. Namunsa ka? Ngano na tiurok man ka diha? Naglagot lang ko nga. Naglagot ka na ako? Pag sure diha oy. Ako ang mas angayang maglagot nimo. Kay giangin ko nimo sa kong kaluhan nimo. Unsa man ta ini? Magtungog na lang ta dinhi. Nga naman, naginaminam na sa nga makasaltan aron makadawat na kang dakong kandidad gikan ako. Hoy, nayabag ka na? Tay paragod, si Mang lagi ka ay. Ha, imo ni plano tanan ha. Unya karon, ako'y basulo nimo. Imong planong bayran ko. Way na nga nimo kwarta. Dali na! Manaka na sa taas sa kapitol. Kinang na mahuman na ning kasala. Kalit. Ay! Asa man ka, oy? Kakuya ba nimo? Kalit mo lang kagisapot diha. Maigo sa tasim mo sapot. Dali na! Gawas na diya sa auto. Kahit kinugo si Arnel. Murag wa siya mutuo sa akong gisulti. Pero dili ni mahibo. Dili ko kumusukot nga makasal si Arnel sa usa ka hugaong babae. Oh, unsa ka ako na? Kung si tita ang akong tawgan. Pagdali diya. Ay pagyaya diya. Hoy, ikaw ba? Ay, kaku dali-dali ah. Ang kalit mo lang kasi mang diha, oy. Lisod ba ako lakaw diri ha? Kay, tanawa na gud oh. Taas kinit takon ko sapatos. Ay, anong kiniman sa diyong gipalit, oy? Nagkinto naman ang kuan eh. Kanto na lang niya tang flat, oy. Dali! Ay, aray! Saman ka? Mamunat bang ka? Ano bang gisapot man ka ha? Kuyawan lang tanin mo. Oh, asa ba? Ato na bala ni hunong kasala ba? Aray! Kanang ayaw gid buhata. Kung unsa may gisulti atong tabagha ka ibo nimo, ayaw kong iangin sa mong kalagot, ha? Sobra ka na da. Sakit lang una-unaon nga ilaron ka lang. Dramahon ka lang sa usa ka tawo nga gisaligan nimo sa tanan. Asa naman sa nimong gipanulti, uy? Asa man ka? Nagkundina na sa mong utok diha. Ang unsa man, mamauli na lang hata. Oh, nausa man mo duha diha. Ano ba nalangan mo abot? Isahan, isahan. Kuan ma, may gipalit lang mi ma. Ganahan mo gud siyang mukaon og ice cream ma. Mao nga naghapit una mit sa tindahan og ice cream. Di ba, love? Oo, mo na tita. Hoy, usagoy tita god. Mami na. Um, Ay, nagmami na ba kang daan na ako, Alili? O niya karon kaslo na hinuon mo, magtita ka na lang noon. bitaw love. Ah, Opisyal na ka na akong asawa karong pagkaon, okay? bitaw. Og
naginam-hinam na ko nga makakita nimo nga mamahimo na gyud akong asawa. Busa dali na. Ay, love, uy. Unsa man ka, uy. Mangalit makapanghawak diha. Sis, naibagyo kang gikanon kay kus kundunggan. Ay, na. Oy, gusto na mo, ana. Dali na mo, uy. Nagpaabot na nato si Judge Mendez. Oy. Ang ako cellphone. Oy, si Evon. Nanawag na si Evon. Unsa? Si Ivo na ma? Oh. Sakto pa ka ma. Arnel. Sakto ba ka si Ivo ma? Nga naman, Arnel. Nagsige man ganita pangita niya. Karong nanawag na siya ato na hinoong dinanon ako tubagon. Basta ma. Alang sakto ba ka? Malangan ta. Dali na mo. Manood ta sa sala ni Judge Mendez. Dali na mo. Mami? Nanaw. Nahilom na imong cellphone. Ay, basig importante ang iyang tuyo ha, Arnel. Ma, kung sa man ka-importante makalangan anan to. Di na. Yun na be. Ambi na imong cellphone be. Ha? Ay, naunsa man kang bataa ka? Ay, pastilan. Ibarguhan magugkunin mong cellphone. Unya na ta mo gamit sa itong mga cellphone ma. Kung mahuman na ang among kasal ni Lily. Ha? Nganong wa man ko paminawa ni Arnel. Panuway. Mayo na ganyang pagkahilo ni Lily. Kinahanglan maabot ko sa dapit diin sila kaslon. Wa na gid gamitan ni Arnel ang iyang utok. Nagpakabuang na lagit si atong Lily. Kinahanglan magtali ko. Kinahanglan mababagan ko ang kasal ni Arnel og sa panuway nga Lily. Naunsa naman na akong kinabuhi. Abi na ako magsiki kong katawa o ba ni Jigger. Pero naunsa naman eh. Kadali pa na akong gigabaan ni Arnel. Pero dili kini mahimo. Kinahanglang matarong nako ang akong kinabuhi. Nianagit ko sa Kapitolyo. Kinahanglang dili gid mahinayon ang kasal ni Arnel ug Lily. Uy, si Bilyo man na naskawas. Ako siyang duulon. Belyo, hain na si Arnel. Ay, kuan, Miss Lily, tuos taas. Sa sala sa waist. Ganiharan to na dito, Miss Ibon. Unsa? Ganina ra? Oo, taon-taon na. Ako may medaya para di Madam Cura. Sila si Sir Arnel o Miss Lily, may nagkuyog. Unsay tan-aw nimo ni Arnel? Wa siya masuko o maglagot siya ni Lily? Wala ba sa ko mahibaw, Miss Da? Kay, nagatimanan ko sa kinan. Wala ka ko magkabantay nga nanakas sa taas. Pero nakakita gid ka ni Arnel sa dayon niyang saka. Oo, nakakita. Nga naman ay Miss Ibon. Doon na ba'y problema? Wa gid siya masuko, Belyo. Wa man. Pero murag seryoso siya siyang sinultihan, Miss Ibon. Sigurado ka? Sigurado kong seryoso. Kay kunot mang agtang, mao sure ko nga seryoso siya sing ibati. Kinahanglan magkasulti mi. Miss! Noong samto siya? Mura mo natarantar? Ano naman problema ang nasugatan niya? Mao tingin nalit siya sa kasal ni Sir Arnel. May the blessings of life, the joy of love, the peace of truth, and the wisdom and strength of spirit be your constant companion now and always as husband and wife. You may kiss the bride now. Lily. Arnel! Ibon? Nakasal na mo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!